sa anak diha sa krus alang sa atong mga pinulungan karon. Mission accomplished, my Father. Pero timan nga ang anak sa pag-anhi sa kalibutan may garantiya sa kamatuoran. Ug kining maong kamatuoran nga kitang tanan minahal sa Dios ug busa balik ngadto sa Dios, gigarantiyahan sa Espiritu Santo. Morning joint mission, the Father and the Son, no? The joint mission of the Father and the Son, pag-abaga alang sa kaluwasan. Muna nga sa pagpanguros, abutas abag ang kahulugan. Gigayahan siya. Uban sa gitawag the loving community. Naibalik siya ngadto sa Dios. Nahimo gani siyang usa ka Eucharistic minister. Gani later on kuyog-kuyog na to siya ni Anhing Cardinal Rosales. Ngano man ni apil man siya. Giabagahan man ang kaluwasan sa Espiritu Santo ug nisanung man siya sa pagdapit sa Espiritu Santo. Mao kana pag-abaga sa Espiritu Santo, ayaw kahadlok. Tawag sa Dios, ayaw kahadlok. Tawag sa Espiritu Santo, come Holy Spirit, I need you. Come Holy Spirit, please help me. Come Holy Spirit, please heal my brokenness. And you know, the most and the best way that the Holy Spirit is with us, kung mutawag kita kaniya, kung kita mo release sa kaugalingong tinuod nga kalinaw, kung kita makamao nga muhatag sa pasaylo o mudawat sa pasaylo, naa ang Espiritu Santo diha kanimo, imong madawat ang iyang kalinaw. Kaya ang gasa sa Espiritu Santo, magpadayon man ang kalinaw sa kaluwasan nga naa kanatong tanan. Amen.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, na nata sa ikakawhaag upat nga Domingo sulod sa tuig. Nya karong Domingo gigahinron sa pagampo ug pagsuporta sa tanang mga katikista. Catechist Sunday. Wala naman sa katikista kayong sigatog eskwelahan, no? Ambot nag-online baka sila karon. Bitaw, ang mga katikista dili lang ang kanang gi-installed as catechist, kung dili ang nag-unag yung katikista mao ang mga ginikanan. So mga ginikanan, hinumdumi ang inyong roles nga catechists, shepherds, and saviors sa inyong pamilya. Ato sang iyampo ang mga ginikanan karon nga mao'y unang katekista sama ni San Jose o sa Virgin Maria. Atong ipadayon sa pagampo ang atong mga panginahanglan, ilabi na gyud ang paghunong nining sakit nga COVID-19 nga mihasi sa tibuok kalibutan. Padayon pud tang magampo ug magpasalamat sa Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagpadayon sa ilang mainitong pagsuporta sa ato dinhing panginahanglan financial alang sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy ikami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy ikami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, O Dios nga makagagahom among magbubuhat ug mag-aagap, himua nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Sirak. Ang kasuko ug ang mainitong buot maoy makalilisa nga butang, apan ang mga makasasala naghupot ni ining duha. Ang Ginoo nagtimaan sa imong mga sala, ug kun manimalos ikaw sa usa ka tawo, ang Ginoo manimalos usab kanimo. Apan kun pasayloon mo ang usa ka tawo nga nakasala kanimo, ang imong mga sala pasayloon kun magampo ikaw. Dili ikaw makapaabot nga ang Ginoo magpasaylo kanimo samtang maghupot ikaw og kaligutgut batok sa laing tawo. Ikaw mismo usa ka makasasala ug kun dili ikaw mopasaylo sa laing tawo, wala ikaw katungod sa pagampo nga ang Ginoo mopasaylo kanimo sa imong mga sala. Kung dili ikaw makawagtang sa imong kasuko, dili ikaw makalaom nga pasayloon, ikaw tawo lamang. Huna-hunaa kini, moabot ang adlaw nga mamatay ikaw ug ang imong lawas madunot. Busa hunong na sa pagdumot ug pagpuyo na subay sa mga sugo sa Ginoo, kay ang mga sugo anaa sa kasabutan sa labing halangdon. Inay maguol ka tungod sa mga kasaypanan sa imong isig katawo, ayaw na lang kini pagtagda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Dayga ang Ginoo kalagko ug ang tibuokong kaugalingon, dayga ang iyang balaang ngalan. Dayga ang Ginoo kalagko ug ayaw hikalimti ang tanan nga kaayuhan niya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, gibulong niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi ug kalaglagan, gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Dili siya kanunay mga saba ni magtipig sa iyang kapungot kanunay. Iya kitang gidumala dili sumala sa atong kasalanan, ni mibalo siya kanato sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Kay ingon nga ang mga langit hataas labaw sa yuta, sa ingon labaw ang iyang kaluoy kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan,
Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masukog bahandyanon sa pagbati. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay walay usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kung buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo. Ug kung mamatay, alang usab kita sa Ginoo. Busa buhi kun patay, iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay ug nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katawo ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kay ang kingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon ka pesos. Ug tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ko apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya pipila lamang ka pesos. Gilabni dayon niya ang ug gituok ug giingnan, bayrin ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot. Hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo siya pag-ayo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon ug gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kung dili kamo mupasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayud. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kristo.
Sa ako nang gikaingon sa introduction nga karon Domingo sa mga katikista. Niya ang uninstalled pero consecrated nga catechist mao ang mga ginikanan. Kumusta man mo ron mga ginikanan? Nakatuman ba mo sa inyong function as the first catechist ngadto sa inyong mga anak? Unsa man sa inyong gitudlo sa inyong mga anak? Na siya. Sige mamugtotok na ko. Mao na wala ba ko'y anak ka? Gatoo mong na ko'y anak. Secret ra ba na? So, mo na, unsa may mayong itudlo. Kanang unsa imong nasimbahan, unsa imong nakuha sa simbahan, mao'y itudlo sa imong anak. Paras karon, unsa may nindot kaing topic karon sa catechesis. Sa atong first reading, giingon gyud ni Propeta Sirach, naa gani kay usa ka tawo nga gikaligut-gutan or naa kay kasuko diha sod sa imong kasing-kasing bisag unsaon panimog ampo sa Ginoo nga pasayloa ko sa akong mga sala di gid ka pasayloon basta naa lang jud kay bisag usa lang ka kaligut-gut sa imong isig ka tawo. Hala, pila ka buk nato ron ang maimpierno tungod ani. Wa man say gatudlo nato ani. Kay moingon man sa tanaa man sa ko'y rason nga maglagot ko, Father, kay gikawatan man ko. Nya gabalik-balik naman lang nagpangawat diri. Kisa bay di maglagot ana. Wa na dagang rason basta galagot kay kanang kawatan, siguro gyud kang maimpierno. Kay di man gyud pasayloon ang imong sala, bisan pa kunog magampo ta. Pero kung mo pasaylo kuno ta ato mga taong nakasala nato, nya di na ta malagot nila, wa na tay kasuko. Inig ampo kuno nato nga pasaylo ako sa ako mga sala, pasaylo lang tanan. Kamo karon wa mo'y gikaligut-gutan nga tawo. Wa mo'y gilikay-likayan. Hasta ako di na kunyo tubagon. Klaro na kayo. Klaro na kayo na. Galagot mo pare. So bantay ha, kana itudlo na ngadto. Bisag naa lang kay usa nga kaligut-gutan. Mao bay tanang naimudangop nako, Father. Higugmao nako ang tanang tao, gawas las akong bana. Nako ngano man, ingon ni siya 15 na mikatuig nga iyang giabandon tuan na siya siyang kabit gapuyo. Wa na siya katungod nga mobalik sa among balay, nako imo ra ba nang bana? Siya unya, Father, nako makapaimpierno ginang imong kasuko sa imong bana. Siya bisag nag-aktibo na ko simbahan, na ako bisag ang tanan pang simbahan imong alagaran, nya imong isalikway imong bana, maimperno gyud ka. Siya kapait basta aning Ginoo pa diro. Kapait basta aning Ginoo. Mao na, tanawa diri sa atong ebanghelyo gipapas ang tanan niyang utang, minilyon gud to iyang utang. Pero doon na siya usa ka kaubang sulugoon, nakahuwam ra gamay diha niya, wa bitaw niya pasayloa, unsa may gibuhat sa agalon, siya banyaga ka, gibalik ang silot. Ang katubitang silot nga gipapas na unta, gibalik. Gipriso pagid siya, hangtod makabayad sa utang, wa naman uta toy priso-priso. Kamo mangumpisal mo nako, nya maghilak-hilak pa mo, ilak-hilak mo diha, nya ako day mong tagag-absolusyon, apapas niyong sala. Pagawas didto, kita din ka sa kabit sa imong banas una. Nya nitagad nimo ingon, "Day, good morning." Katong gipasaylong sala nga imong giluhod-luhuras kumpisalan, automatic ibalik na diha nimo. Sawan. Kakuha na mo sa akong katekesis? Wala siya. Nakaroon, tudluan ta mo, what is forgiveness? Unsa man dining pasaylo? Ang pasaylo, mao ang pag sunod sa at least upat ka requirements. Una ka makahimo sa imong tinuod nga pasaylo. Mao niya, katekesis na ni. Upat ka requirements. Una ka makahimo sa tinuod nga pasaylo. First requirement, recognition of sin. Ang pagdawat nga naay sala. Siguro nga nahibaw ka unsay sala kaysa maglagot lang kas tawo nga wa ka kahibaw.
Kana bang maglagot kas naong sa tao niya, ingno ka nga nung galagot, ambot lang, lagot nyo ka na niya. Kana bang magtanaw kas pari niya, di lang yung kaganahang musimba ng pariya? Ayaw, siguro unsa manggisala. Ngano man kaasawa, sige man kag kusmo na ng naong nimo nga nas imong bana, unsa man gyud ang sala nga naa diha? Recognition of sin. Dili lang kay general nga kalagot ba? Specify the particular sin nga maogi nakatandog sa imong kasing-kasing, nakagubot sa imong hunahuna. Bayon sa magyang salaa, nangawat siya, nanglibak siya nimo, nangabit siya, nangilad siya nimo, iya kang giinsultuhan, iya kang gikasab-an, iya kang gi physical abuse, iya kang gi-rape. Sa pamilain, namamangka sa dalawang ilog, ana? Ingon siya nimo, I love you very much, you are my only one. Unya dito, sent to 20 persons. Siguro unsang sala. Mao na first requirement. Ikaduha, acceptance of your share to the commitment of such sin. Kana bang dawaton sa nimo nga nakatampo sad ka nganong nahitabo ng maong sala. Basta na gani sala nga nahitabo between nimo ug anang tawhana, naa kay gitampo nga aksyon. Panalitan imong bana nangabit. Siya baragi nagdesisyon nga mangabit. Ayaw, pamalandongi, kapila nimo siya giwakli. Wakli ba? Kana inig kablit kuno niya iwakli. Ada samok. Lain ako lawas, lain ako lawas. Ada tiguang na tao, wakahilasi de tiguang na ta. Kana bang mga ingon ana ba? Mo biya na imong share. Unya adto man na siya mo text sa laing mga tao. Nya isa giinsultuhan ko, ginganlan kog tiguang nga makahimo para bagid unta ko. Ana. Giingnan kong gahilas-hilas nga bana man ko niya. Nganay nana ba? Daghan kay ni siya pasangil sa una pag gina siya. Kana mga inana, nya mapuno na siya. Nya tuwa may gasigig text nga, I'm just a text away from you. I love you very much. No matter what. Ala, patay ka diyan, asawa ka. Na dawata. So hindi ka kita nimo imong bana nga nangabit. Hunahunada yun unsa may share nako ani nganong nakapangabit man siya. Nganong nisuyop maning akong anak og drugas, unsa may akong share. Kapila ka nimo siya biyais balay, kapila ka siya ni sangpit nimo nga ma magkuyog ta pa na ako'y problema. Ada unya na unya gadali ko. Sige unya na. Nganong nagwala man imong anak, nangawat mas inyong balay, kapila ka nimo siya gihikawan bisan lang nangayo siya 20 pesos di nimo tagaan. Pero kusugi kang muinom, kusugi kang musugal, agikawat na las imong anak. Nga imo din siyang kulatahon kung masakpan imong nangawat, pero wa gani ka muhatag what is due to him or her. Nganong nangawat man ang sakristan, awa gyud buhay bahinis kolekta. Mao na siya. Nga magsigpasiplat ang sakristan nga dagang kay kolekta gidas kwartos pare, apatay ka pari ka. Dong dadang ring kolekta nga ngiga no kansi ko ani. Ko daan. May na kay na mo hinol ha itong tag 100, 1,000 aso dire. Pader mao ra gini kolekta. Sige dong, salamat. Patay ka na pare ka. Ngano masad ang pari be, nakapanghilabot magbabay. Ambot lang. O pam ko kasuway. Unya ngano masad ang pari, hastagan ni obispo usahay makapanghilabot maglaki. Mo na siya. Unsa may share nimo? Magsigil kag kalagot. Kakuha na mo? Ikatulo, mutual forgiveness. Mutual forgiveness. Pasaylua ang imong sala sa imong share. Inig atubang nimo sa imong bana, maingon din ka, dong pasaylo ako. Pasaylo ako nga nakashare ko sa imong pagpangabit. Nga maingon dayon ang imong sangbana, pasaylo asa ko day nga gidayon gid nako ang pagpangabit.
Di ba? Mutual asking of forgiveness and mutual forgiveness. Nindot kayo, di ba? Imbes kami ka, ikaw, pag-usap na. Inadendong. Kuan jud ko. Ni angkon jud ko nga nakatampo jud ko nimo. Igduol nimo sa imong anak nga tuan nas prisuhan kay nasakpan sa drogas, dong pasaylo ako nga nakatukmod sa ko nimo dinhis pag-anhis prisuhan. Mingon sa imong anak ba, pasaylo ako nga wa ko kaagwanta sa inyong pagkawa kanunay sa akong kinabuhi, napunta ko sa mga barkada nga nihatag nako panahon og pagtagad. Nya gidaman noon ko sa suyupanan. Isigtag dawatay, isigtag pasaylo ay. Di ta magtinulisukay. Di ba? Lingian na narong inyong mga bana diha. Lingian. Unsay na share nimo nganong ingon ana na nang iyang naong. Nagmaayo. Nganong gakusmod na malana. Nganong di naman na mo simba. Nganong ang manok na malay sige hikap ana. Pasigwa na sa jud ka pahikap. Urwa na sa jud ka ni hikap. Kay kanagong hinikapay, baos-baos ra man gud na. O kung kami patuyangan gimighikap sa Madrid, patay ng Madrid. Daruhon gina namo. Baos-baos ra man gina. Kanang hikap, nya mingka akong bana no, manok na lang jud gihikap. Nya ikaw ni hikap pa kasi imong bana. Ni baiid pa kaniya. Ang kuyaw ari nakaspari. Ang pari, Biblia ra ba gihikap-hikap na? Wala, dali kining mailisan. Amo na siya. Nya ang ikaupat, unsa may requirements sa ikaupat? The commitment to restore the original relationship plus intensified friendship. Ang pag-commit, ang pagdeklarar nga ibalik nato ang atong original nga relationship, unya punan pagyod atong paligunan ang atong panaghigalaay. Ana. Kung imo na siyang bana, niya gipasaylo na nimo siya, nagpanasayloay na mo, ibalik yun nga bana siya. Na mag-iuban, ada gipasaylo kuno na pa dir, pero ay na lang yung pauli dire. Din alam kung sugot ng ulim. Wa na ko man na, tapos na. Ayaw inigpasaylo nimo, restore. Kung imo nang igsuon gyud mo. Kung imo nang bana, imo nang asawa ginani mo, bana ginani mo. Kung imo nang uyab, pwedeng dili i-restore. Di man na original ang uyab, replaceable man na. Pero ang pagkabana, ang pagkaigsuon, ang pagkasilingan, ang pagka-office mate, oy ka na. Mandatory, obligatory relationship na i-restore yun na siya. Di ba? So di pwedeng pasayloon nimo imong bana, nya di na nimo padayon noon sa imong kwarto. Di na nimo patuparog higda, di na pwede. Patuparag yung higda. Bahalag ikaugma mo balik na pud na didto. Patuparag yun. Restore the original relationship. Unya unsa man sa imong relationship didto sa katotoang iyang kabit? We are members of the mystical body of Christ. Pasabot, igsuon sad na nimo, imo sad nang tulubagon kung maimpierno na. So i-restore pud na nga igsuon na nimo. Haron iglakaw sa imong bana, igo ra kang mingon, muadto na sad kas akong igsuon. Siya, sige day, ako sa tong doaon kadiyot. Siya, sige, amping. Dili ka malipay, ngayang atimanon imong igsuon. Lipay ka, Di atimanon niya. Ang kapaita sa dana pader, buhi kon patay, matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, buhi kon patay, iyatas Ginoo. Kung buhi pata nagkinabuhi ta subay sa iyang kabubuton, lipayon tas Ginoo. Kung mamatay na ta dinhis kalibutan, unya nagtuman tas iyang kabubuton, lipayon gyapon ta niya. Kaya kay na niyang buhaton nganuman, Dios siya nga gamhanan, Dios nga puno sa gugma, Dios nga nahigugma nato, Dios nga naghimo nato, Dios nga maghatag nato sa tanang butang. Muna sentro sa Ginoo, dili sa tao, dili sa kaugalingon. Sentro gyud sa Ginoo. Mao na siya Ginoo. Sige, manindog na ta kadtong gusto mo pasaylong.
Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Nigsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Dios mapaminawon sa atong mga panginahanglan. Busa uban sa gugma ug pagsalig, mudangop kita kaniya sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan mahimong lig-on taliwala sa mga pagpanghulga ug pagsulay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong nasod malingkawas sa mga pagpanglutos ug pagkatun-as sa moralidad, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus makabaton na ug hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanlitdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay mabanhaw na sa katapusang adlaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang usab sa atong mga katikista sa tibuok kalibutan nga unta magpuyo silang makugihon o mapaubsanon nga magtudlo o magpuyo subay sa doktrina sa atong simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Dios among Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan, kay amo kining gituboy kanimo diha sa gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong katawhan ug dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magadala unta o kaluwasan alang sa tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios
uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita karon pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo mag-agak unta sa among mga hunahuna ug mga buhat. Ang imong espiritu magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Impirata alang sa COVID-19. O Dios among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami bahatok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug bitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug labdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabang usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay silang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manlingkod palihog. Mga igsuon, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang unlimited forgiveness of God. Dili tanya limitahan sa iyang pagpasaylos ato mga sala, pero ang kondisyon lang nga wa gid tasay dili pasayloon. Ay gyud pagdumot bisag usa. Kay naa gani usa imong dumtan, patay kang bata ka. So karon ako mong tagaag update, pero sa dili pa ato usang pasalamatan ang mga tao nga nag-alagad nato ining misaha karon. Una, ang ato dinhing naglimpyo sa simbahan, nga mao ang ato mga house personnel. Unya, ang ato dito mga barangay tanods, nga nagmanage sa atong parking. Ang ato mga frontliners, nga mausad ang atong mga Eucharistic lay ministers, kadaghanan nila. Unya, ang atong choir, ang atong lectors, ang atong love offering assistants, ang atong sakristan, o ang atong Deacon, si Reverend Leo Lo Archie. Silang tanan atong hatagag masipang pakpak. Salamat Ginoo. Si Reverend Leo, katapusan na ning Domingo niya nga pag-apil og misa isip Deacon. Kay karong Huwebes pohon, September sanang pizza? 17. 17, ordinahan na ni siya pagkapari. Kana kung di siya mo back out. Muna atong iampo kay doon na rabay obispo nga ordinahanan unta pagka-obispo dito sa Gawas Nasod karong Oktubre ni back out. So gidawat lang po sa Santo Papa ang iyang pag-back out. Gi-appointed unta siya, elect na unta siya no nga obispo. Ang ato ikasuporta kaniya ni Reverend Leo mao nga atong pagampo o ang ato mga financial supports para sa iyang mga financial needs panahon sa ordination o after sa ordination, labi na sa iyang mga pasalamat, mga kantamisa o sa iyang kinabuhi isip pare no kay wa ta kay bawag unsay dangatan ani niya. Ato lang sang iampo ang iyang mga kauban nga mga 7 sa diocesan og naay usa nga na sa religious congregation, mahog ni sila og siyam ni sila tanan. So yampo po nato sila nga maayo ra ang dagan sa ilang ordination karong Huwebes pohon. Pero sorry, dili ta tanan makaadto. Muragikan sa kada parokya
na po ray allowed. Ay lamog kahiubos diagod kay magkantamisa mas Reverend Leo diri. Anhi lang nato siya dinhi tabangan og puspos. Di na lang ta mga tog katedral. Watol nato makabalik pa siyang buhi dinhi. Nya wa sa takahibaw kon anhi ba siya i-assign sa tong parokya, in kaso lang ug anhi siya i-assign sunod Domingo di na siya mo serve nako. Magmisa na siya parihas nako. Kana kon anhi siya i-assign og dili looy kay ta. Ako mo ron taga-update ang atong gi-close na last Sunday nga pamaligya aning atong mga slots. Ang total gid nga nahalin sa amo lang estimation plus minus ta sa nagka dubli-dubli angan ni settle me nga ang tanang nabaligya nga slots ni abot gyud og 720 ka slots. So salamat sa Ginoo. Ni sobra tag 220 pero gi plus minus ni namo kay naman ko uban magkalain-lain angan ba sago lang in taon. Nya karon natay laing announcement sa dili pa ang finances nga doon na sa tay sistema sa pamunyag. Ang cut-off nato sa pagpamunyag kada Domingo, ang cut-off sa registration himuo na sa Friday, dili na Saturday. So ang na-register sa pagka-Friday maoray maka-appeal sa pre-Jordan ug maora sa ibunyagan. Nganuman kay gusto nato karon mo akong gihangyo sa tong opisina nga inig humagbunyag ihatag dayon ang baptismal certificate. Haron di na mo mobalik dinhi kay nakatilaw nami og singhag kapila kay usahay way pare sir wata sa sir kay ang pare sir natug pa tugay sa mata ng parian ay balik ta dinhi. Mangayo lang sa baptismal certificate. So aron among ikahatag ninyo inig humanday og bunyag arog mawa na pabayron mo na mog mahal. Ang ano imong sang giwagtang di nga. Na naman to. Sunod, update sa atong total mga donations nga nadawat para sa atong project. As of yesterday, September 12, ang kwarta na nga nadawat nato para sa atong projects niabot na og 13,683,430 pesos and 53 centavos. 15 million atong target. Igo ka ha? Abot ka ni? Secret. Ang ato sang nagasto na nga kaniganing kuan, nagasto na nato para sa atong project niabot na pud siya og 11,097,054 pesos and 50 centavos. So ang nahibili natong kwarta para sa project is 2,586,000. Nya naa sa tay collectible, di lang ta ni tawag og collectible, expected nga mga pledges nga wala pa ihatag pero recorded na as pledges. Niabot pod ni siya og mga 1,012,000. So kung ato ni siyang totalon, naa gid unta tay kwarta available for project nga 3,599,000. Amo na atong available. Ang ato sang bayronon katong determined og projected, estimated, moabot po siya og 5,132,000. So naapatay pangitaonon nga 1,533,000. Ana. Hindi man mo malipay. So ato ning tabangan ha. Naman ko'y adjustment sa atong project like for example kanitong sounds. Kani atong sounds karon nagibag-o, testing pa lang ni duha pa lang kabag-ong speaker ang nagtingog. Nya naatay 20 ka speakers ngayon ani. Imagine ninyo inigtingog ana tanan di ka tamang lupad. Pero nindot man ni ang atong sounds no. Murag usata sa mga simbahan nga naka-procure og pulos gyud JBL first class nga sounds. And this cost now kanilang niyang atong sounds ni cost gyud ni siya og mga 1 million das labor. Niya gipun-an ni ron og kaning mga projectors, LCD projectors para sa ato niyang misa nga naa gyoy guide mga TV screens ba.
Mukos po to siyag mga 200,000. So ang atong sounds and katong mga projectors moabot gid siyag mga 1.2 million. May na lang na ay mantini lang tao 1.2 million. Nya di ra gyapon mo maminaw. Okay ra gyapon kayo. Sayang kayo ang nindot nga sound nya inyo lang duka-dukaan. Karon ang atong mga projects dinhi padayon lang gyapon og inyong pasiplatan murag na anay nga usab no. Nindot na di tan-aw no. O kana glass ang kuwang diha. Natay glass window i-cover diha. Nya karin diri ari i-glass pod na siya ang iyang enclosure para sud nga ri sa atong adoration. I-glass pod na siya aron nga dili kay siya makita ang tuwa sa sulod. Yang ato diring sulod, ang atong opisina, aircon na lay kuwang ana. Dili pa maka-operate kay gas request pa ta og transformer. So kinsa tong suod-suod sa Vico, hunghungi didto. Ing na-i-release na taon Vico aron malangit ka. Unya, ang diri sa Loyo, ang atong dining gitrabaho na karon, atong sakristi gitrabaho na pod. Hapit na mahuman sa ang atong pag-finishing o ang pagpintal sa mga walling sa atong simbahan. Nya ang atong stained glasses gisaaran man ko ato lang sa iyampo nga mosugod sila next week or this week. Hinaut-unta nga madayon ang ilang saad, isugod na nilag install ang atong mga stained glasses. Nya kining atong sounds mulihok ni siya, mutingog ni siya full blast inig kahuman na gid sa tanang mga finishings dinhi. Ang atong lingkuranan hopefully mga within 2 months abot sad ang ang final nga mga kwan. So ug buhi pa mo mga December kakita na mo bag-o natong mga facilities. Nya kaning atong center aisle sugda na ni karong sunod semana pag-replace. Alam mo kayo diyan kalagot nako basta nangay na kun yung pasaylo ana. Nya atong ihangyo nga ang atong mga nag-pledge nga mohatag og mga donations teksi lang gid taon mi sa inyong ngan og sa control number or tracking number og sa amount. Kay gahapon no, nahiubos gyud ko kayo. Pero ako na lang sang gipasaylo kay naman sa koy share. Kay giuli naman koy mga kwarta padala nga office or agencies nga ang ila rang i-text sa recipient moingon ra sila nga please claim your money from any branches nila using this reference number, bring valid ID. So ang mag-text nga rin nato mao ang padala, ang kwarta padala office. Ang donor na gusto siya nga magpa-anonymous, di gyud mo text. Nya wa man sa kibaw asa ko reply kay ngano man, wa ta kibaw kay di naara man sila online nag-donate nato. Pag-abot na ko dito sa office, giingnan ko asa mga sa donor ani sa nagpadala, sir. Nako, wa man ko tiksi, ma'am. Ingon adi pwede. Na daghan ra ba ni? Yang giuli nako. Unsa may akong kuan mahimo nga kabong may nag-text nako. Nya wa man mo text nako ang donor. Unsa may mahimo nako ana? Kinsa may akong replyan? Sa basta dili na pwede palisi man gud nato, sir. Nya duko-duko bang. Naku kamoy ga-text nako nga panhion nya kamura sa imo balibad nako palisi man gid na sir. Man gid na confirmatory ra man gunang text namo sir. Naku basaha ra gud ang inyong text. Confirmatory ba na or instruction for me to go here and to claim. Bring valid IDs. Confirmatory ba na? Wa na gyud magtingog gaduko. Naku asa inyong supervisor kay makikistorya ko. Basahala ng ubos anang kuan sir kanang naa diyang among form, naa man na day contact number, kontaka lang na sir. Kalaming gumuon sa bintana. Gabarog gud na di palag ko pare og si Incredible Hulk palang ko ako naning langkaton. Purting dugayan akong linya, purti pang inita. Unya maura toy itubang. Nya gabarog ko dito kay na-approve man tong uban, gabarog ko dito dugay-dugay jud kong barog hapit mo 20 minutos na kong binarog. Wa gini-entertain ako. Nya paghatag din, dira sir, ko ani sir, ang total ani sir, and anak ko ipahala niya sir. Salamat sir. So please, do not torture me.
Dili tay, salamat kay ninyo mga donors. Pag uli sa nako din ni pasaylo lang sa ko. Unsa man say ako atong sala kay wa ko magsigig instruct dinhi sa atong online nga please padad ijud ko ninyo maasa ninyo ipadala i-text ko kinsay imongan pilay amount unsay tracking number. We keep that anonymous here in public, but we need to have a good tracking system. Please lang taon mga donors kay maglisod gyud mig pangita unya maluoy pud ko nila dito nga akong sigasigahan sa kong mata ug makaila silang pari ko moingon sa niya nasa ning pari nga yawa ay niya nasa ni dool na sa niya layo pa ko maglidyan ako magkinablitay dito nasa pari masuko na sa naron ayaw in taong ko anaan ninyo ha. Pero sugod karon mo promise no, I swear mag-smile na gyud ko. Nga inig-ingon sa kwan, sir, di man ni pwede sir. Ay, thank you, ma'am. Iglakaw na ko, yawa, ginigipadaan ito. Dili din ako, inana, promise. So, I'm sorry atong mga murag nabugatan sa kong tingog katong mga tailors in town nga pertirabang antos ato nila. So, inaut unta nga daghan pang mga grasyang moabot silang kinabuhi, no? Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.